ang gahom sa presensya sa Dios, makapahanaw gyud sa ato nga kahingawa, kalisang, ug kaha diha ba sa mga panahon sa kalisdanan ug mga pagantos. Ambot nga no sab kaha nga anha man nato mabatyagi ang kinibang gahom sa presensya sa Dios dinhi sa atong taliwala, dinhi sa panaw sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Maubaya ni ang gipalanog nga mga mensahe dinhi sa mga pagbasa nga ato nga nadungog karon. Gani ato mang nadungog diha sa mubo kaayo nga pagbasa sa unang pagbasa. May tungod ni Elias, diin siya na hasagmuyo tungod ba sa mga pangitabo sa iyang kinabuhi. Mao nga miadto siya ug usa ka langob, nagtuo siya nga didto maalim niya ang iyang kasagmuyo, ang iyang mga disappointments. Gani tingali mo ingon tag depression. Ug siya nagtuo nga ang Dios mupadayag kaniya pinaagi diha sa kining kalanog, kagahob sa mga nagkalain-lain nga pagpadayag sa kinaiyahan. Nagtuo siya nga diha sa kusog kaing hangin makit-an niya ug madungog niya ang Dios. Apan wala. It was only in a whisper nga nadungog niya ang Dios. Dinhi sa ato nga nadungog nga ebanghelyo, kana bang ang mga apostoles diha sa sulod sa sakayan gikusukuso sila diha sa kakusog sa balod ug nalisang sila tungod sa kakusog sa hangin. Unya baya tinuod naa sila sa sakayan apan they are in a place of the unknown. Ingon ani magyud ni ang dagat, ingon ani magyud ni ang kanabang lake nga dako kayo, no? Body of water nga wata kay bawd unsay naa sa ilawom, unsay naa ni ining body of water. Gani daghang kay tag mahuna-huna kung naabitaw ta sa taliwala sa dagat bisag nagsakay tag barko, o bisan gani kanang mga ligo ta unya, no? Naatay daghan bitaw kay mga huna-huna nga sus pastila, no? Kung naay ukoy, kanang ukoy ba, no? Hadlok makita ang ukoy pero wag yung takakitag ukoy, oy, no? Mao man siya fear of the unknown. Pasilan sa magkakita tag sirina, kanang ingon ana ba nga takakita una-una may tungod diya sa dagat. Pero mauni sila ang mga apostoles baya kasagaran nila
mga mananagat, no? Familiar kay nila ang tubig, bisag familiar nila, yet there is this inside them, ang fear of the unknown. Ug punan pa nga karon ang ilang gisakyan nga sakayan gikuso-kuso sa dagko kay mga balod, ug gitaya kita na bajuka uto silag multo nga mao magyuday na gani mao manay atong ihadlok sa mga bata. Sige, naarbay abat, no? Ambot kinsa gyud nakakita nag-abat, wa man gyud tingali, pero mao nay atong ihadlok, no? Kana yung pulong hala, no? Muna kita nagtubo nga naay kahadlok dinhi sulod nato. We cannot explain this fear inside us. Ug maura ba gihapon sa ni atong gipadayon kay tungod ba ka nining atong fear, mausab ni atong isulti nga tos mga bata. La, sige gyud, no? Uy, hadlok nato. Munang ang mga bata magtubo sad nga naabi tayo something inside them nga unresolved. Kay nga naman tungod sa pulong hala. Apan dinhi niining ebanghelyo diha sa tumang kalisang sa mga apostoles, it was as if in a whisper nga miingon dayon si Jesus ngadto nila in a very assuring voice, ayaw mo kahadlok, ako kini. Mga kaigsuunan, the power of the presence of God. Maubyan na ni ang buot ipadangat ni Jesus dinhi kanato karon. Nga kinsa manggugha nato ang why fear of the unknown. Kinsa manggugha nato dinhi ang why kasinatian sa kahingawa, kana bang anxiety? Kining anxiety baya? This is a fear of we do not know. Unsay mahitabo, unsa kaha ang tanan, no? Questions about something that we do not know. Ug mao ni karon nga kanindot nining mensahe ni Jesus nato, the power of His presence, and He is always there. Nga dili di ay kita magpadaog nining kahadlok nato sa wa nato mahibaw-i, kaning mga kahingawa ug uban pa. Worry is the interest one pays to the thing that may not come. Ingon ani. But then, kini siyang tanan nga kahingawa, kini siyang tanan nga mga kalisang, kahadlok, kalisdanan, ma-overpower ni siya because of the power of the presence of our God, our Savior, our Lord. Diin manigikan, gitisok nga pagtuo dinhi sa matag usa kanato. Nga diha di ay sa mga kasinatian nga sama niini, kita makabatyag that there is always this assuring voice, the assuring presence of God dinhi sa atong kinabuhi. Kita gisultihan karon nga we should not be overpowered by our fear
by our difficulties. Gani, nahimo ni siyang mga challenge alang nato to meet God in the midst of difficulties, anxieties. Kana bang naa nga muhatag ta sa taliwala niining kagahub sa mga kalisdanan? Naa ang hunghong taliwala niining kahilom nga once in a while naa di ay kahilom nga muabot dinhi sa atong kinabuhi. And it is then the time that God speaks to us. Nga kanindot di ay nga dili ta mahadlok nga dunay kahilom, dili nato lumsan ang atong mga kaguol, mga kahingawa, mga kalisdanan, pinaagi niining pagsaba-saba, no? Atong lumsan ang atong kaugalingon niining kasaba sa kalibutan, sa pagtuo nga mawa ning atong mga problema, atong takpan ang atong dalunggan pinaagi sa kagahub niining kalibutan. Ug nakalimuta nga diha lamang di ay sa gamay kaing kahilom that we can hear a very assuring voice of a God calling us, "Do not be afraid, it is I." Busa mga kaigsuunan, kita gitudluan unsaon di ay pagpadayon sa atong panaw nining kinabuhi aron ato gayong makabot ang giandam nga Pinoy-anan alang sa matag usa kanato. Ug maubay asab ni ang atong itudlo sa atong mga kabataan, dili ang hala apan atong tudluan ang atong mga batan-on, kay ang atong mga batan-on while they are growing up, they are already experiencing anxieties, difficulties. Labi na niining atong mga batan-on nga kanang gitawag natong adolescent, kay nganuman naa sila'y crisis nga atubangon diha sa panaw sa ilang kinabuhi. Apan kanindot nga ato silang matudluan nga it is only in silence that we can hear the assuring voice of Jesus. Do not be afraid, it is I. Manindog.